Nagpaymangno ang kapulisan ngadto sa katawhan sa General Santos City nga mag-igmat ilabi na sa mga lugar nga ginadagsa aron dili mabiktima sa pagpangawat ilabi na karong holiday rush. Samtang pagsaba-saba gamit ang ginabawal nga boga ug improvised muffler ug tanong ginabawal. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Gilauman na ang pagdagsa sa mga tao sa simbahan, malls, palengke ug uban pang places of convergences sa General Santos City karong hapit na ang Pasko. Apan posibleng usasab kini ka oportunidad sa uban aron maghimo og krimen sama sa snatching o pagpangawat. Matod sa General Santos City Police, gibana-bana ang anaa sa usa o duha ang matalang insidente sa pagpangawat sa syudad nga ma-report sa mga barangay o sa kapulisan ug posible kining madugangan karong holiday rush. Busa hugot nga seguridad ang gipatuman karon sa kapulisan. Anaa sa 85 ka PNP personnel ang ginapakatag matag gabi sa mga ginadagsa nga lugar sama sa malls, plaza, public market, bus terminal, airport ug seaport. Ato kay panawagan permi sir nga maging mahinahon ta labi na sa sitwasyon karon kay kita nato Pasko unya uso kayo ang based on statistics ang mga akyat bahay, uso ang mga snatching. So ato kay panawagan nga di gyud ta mapol into a victim. Samtang subli sab nagpahimangno ang PNP kalabot pagpabuto gamit ang improvised cannon o boga. Lakip na sab ang pagsaba-saba gamit ang improvised muffler sa mga motorsiklo. Bawal gyud na sir kay no kay gaduha naka-create mo ng disturbance sa area. So baylo bawal. Kay balo man atong mga kapitan na atong mga kagawad. So ila nang inisita embargo eh. Pasi sila sa pulis kay amo asisan dayon. Ang masakpang mogamit ni ini dakpon ug pamultahon. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.